Yo, what's up mga Migo George? So karon mga Migo George. Karon mga Migo George. Karon lang minahumanog simba so kauban ako si Miss Universe ng buhay ko. Magandang Ikan may nagsimba niya karon kay namiri sa Green Tech. Ano ba niya? Green Tech. Green Tech. Anang nami pa friend. So, watch and learn. Kami ni George, mo na ang kuhan sa Green Tech, tagianan pa daw dito sa computeran yun nila. So shout out sa tagiya sa Green Tech, no? Sulod ta. So mga amigo George, welcome sa Green Tech, no? Ito mga amigo George, spending nga mong papuprint, kaya dili ba pwede nga, dili pwede. Ako, balo lang printer. Guba daw lang printer mga amigo George. So, sabton lang sa nato ang ilang one. Question, guba daw lang printer. Subuhot. So, mga kamigo George, maraming picture mga George. So, karon mga kamigo George, atong kwaonog balik ta tong shoutout kina sa Green Tech. Wala man tagi natin pa-preso to tong kwan. So, dili lang namo i-shoutout tong Green Tech. Lagi pa print dito wala shot out na ito po. So mga amigo George, natarnog poblasyon yan mo na ang ilahang vlogger ng matim mga amigo George. Amigo George, kung nakabantay mo kurma kay ko karon nga na ko musimba kapanyo, tapos pagit ako nakapanyo ka, tapos nga ni kurma na kaminggo pantalon sapatos. Karon mga George, atong dulit ani nga video, murag duol gyud ani nga video is dapat daw nga ning ani daw nga panahon karon dapat lado tay i-give up. I-give up on something. Pero tayo pala inom kay ka. Pwede nimo nga sa isa ka semana. May mo sa tibok semana di jud ka dili ka mo inom. Mo to mga kamigo George nga nakuha na mo nga unsa i-give up na to. Sige, give up na to. So, ang i-give up karon mga amigo George is kuan. I-give up sa nato itong mga gugma ka. What? So, mga amigo George, atong i-give up karon in 40 days lang, i-give up na to nga sa atong i-give up na nato atong pagdugay mo mata dapat karon amigo George sugod sa 40 days. Sayo na ta mo mata mga amigo George. So, paningkamutan na to nga. Kanya ikaw. Wala ko. Sige. So, mga amigo George, ato lang diri ko tong video dili na pwedeng i-apil pa na mo nang pag-adto mo magmakdo kay basin matingala mo daghan kog kwarta karon. So, don't forget to like, comment, share and subscribe sa my YouTube channel mga kamigo George. So, bye.